Nahimong simbolo o icon sa Zaragoza, ang Katedral Basilica ni Nuestra Señora del Pilar. Hinungdan nga mao ni ang nagunang lugar nga duawon sa libuan ka mga tawo sa rehiyon sa Aragon matag adlaw. Gawas sa mga dumuduong ni Maria nga buot mo bisita sa iyang templo, dugo kuno sab kini sa mga tawo nga buot mo saksi sa obra maestra. Gumikan kini sa talagsaon nga alampat ug arkitektura nga makita nining balay ampuanan, di nagsagol ang mga estilo sa Mozarabic, Romanesque, Modihar ug ilabi na ang barok. Lakip na niini ang mga eskultura o mga dibuho sa kisame sa mga inilang tadiyandi nga sila si Francisco de Goya ug Ventura Rodriguez ug uban pa. Natukod kining maong simbahan isip pagtimaan sa milagrosong hitabo niadtong ika-2 sa Enero tuig 40, di nagpakita ang Birheng Maria pinaagi sa bilocation kang Apostol Santiago kinsa nagsangyaw sa dapit. Giingong nagpatong sa marmol nga haligi o pilar ang Birhen sa may sapa sa Ebro samtang nagdasig kang Santiago sa pagpadayon sa iyang misyon. Hinungdan nga dinhi sa tampi sa Rio Ebro gitukod ang iyang templo. Gikan sa yano nga simbahan nga unang gipatukod ni Santiago, gihimo kining katedral sa ika-16 o ika-18 nga siglo ug sa ulugon ang kapistahan niini matag ika-12 sa Oktubre, dili lang sa Zaragoza kundi lakip na sa tibuok Espanya. Nahuptan niining maong simbahan ang titulo nga katedral sukad sa tuig 1677 ug basilika sukad sa tuig 1948. Gideklarado sab kini isip National Monument uban sa Katedral de Santiago de Compostela nga nahimutang sa uluhang syudad sa rehiyon sa Galicia kung asa mag-abot ang mga peregrino sa Camino de Santiago.